pating. Dagan ko. Paita ni wa tay kwarta, oy. Kani jung adlawaran ba? Malas jung ini ba? Pero Marky, bantay ka lang ginako naan na sa digay na abot sa digay ka diri ha. Marky, aw lagi ikaw lagi to. Nganong nana mo diri? Di ba naam kastuong? Dili mo utangan. Mangutang na sa digay ka mo di naa ka diri. Nako madam, ay ginig pa utanga madam kay kabalo ka ani. Kusog kini mangilan dito sa barangay tong. Unsa? Mangilan sa barangay toong? Ugmao na. Kasi gusto mo bubuhat yung tiyan. Madam Ikit, ay to Madam Ikit kay kini nanig dispal ko ang Bombay, wag bayaran ani. Ala ka diya madam. Basta tuon ako kay ako pinaka nakailaan ni. Dito ni dito karaan ni mangingilan. Mangingilan? Pag-sure mo, wag pa naman buhay naman ni kaya sinta. Bas bakitilan niya mo na ko sa akong muspatin mo niya. Pagtarong niyo mo dyan. Ayo to madam, na barangay dito sa Muay, ipabarang ko ni madam. Uy, Padak-agong kuan Ay, ani. na oy, wa pag ikaw sulay blatter sa barangay. Na barangay nga nahabi ka gahilak dito kay imong gidaganan sa imong utang. Na, Dako kay ayun utang dito. tuwa na madam na. Basta kay gasulti na ko nimo, ay nagpautanga. Ako ipautanga kay mubayad ko. Uy, asa mo na? Kukuha ba ka niya? Huwag magiging bayan.